Ako si Kadudong, ang subject sa dokumentaryong Hold the Line. Ako na lang ipamatuo din eh. Mali o bakak ang ilang gipagawas nga kuno ako direktang gisugo ni Presidente Duterte para mopatay og mga tao. Tinuod membro ko sa New People's Army Sparrow Unit nga mopatay ko og mga supak sa amo ang balaod kasama ng mga kriminal. Tanang klase sa kriminal amo ginang pagapapason tungod kay kana siya makadaot na itong mga kabos ug makaipikto sa katawhang na sa nag-antos karon diri sa nasod sa Pilipinas. Uga dili ko pwede nga manduan og mga politiko kaysa tinuod lang wala mi gitahod nga politiko karong panahon na kaya aduna mi kaugalingong ideolohiya. Wala mi mulihok para lang sa usa ka politiko kundi nilihok mi para sa kanatibok ang nasod o nilihok mi para sa mga masang katawhan. Nigawas manggod nga ang akong mga tubag gipagawas nga maong dokumentaryo nga nakuno didawat ko og sugo ni Duterte. Pastilan dili na pwede mo sugo si Duterte namo kaya doon na may kaugalingong ideolohiya, doon na may kaugalingong balaod. So dili ni pwede nga mo tuo anang Duterte kay kana si Duterte wa na makaila sa amo og ako pod og kami pod dili pug ko pwede mo atubang anak niya. Niadtong Pebrero 19 nga dunay interview nako si Mr. Alvarez ug ang iyang cameraman nga si Karsten. Sa tinuod lang wala didto nagaingon nga gisugo kon Duterte. Wala pod ko moingon nga ako nisugot ko og sugo ni Duterte. Kay kinsa man na siya lagi usbo nako. Duna mi ideolohiyang gisunod ug aduna mi balaod nga gisunod. Dili balaod ni Duterte ug dili pod ideolohiya sa mga tao nga dili sakop namo sa Communist Party of the Philippines. So kinahanglan ako ipamatuod sa inyo, usbo nako, walay magsugo namo nga politiko kundili ang among ideolohiya ang among gisunod. Ug asa mi makatabang sa katawhan didto amo ginang pagalihokon. Apan kung magingunta nga sinugo mi og politiko, dili nami New People's Army kundili usa nami sa mga tao nga nagasunod sa ideolohiya nga mali diri sa nasod sa Pilipinas kundili ang katong sama namo nga nagsunod sa ideolohiya nga alang-alang sa kabus nga masang Pilipino maunay among gisunod. Mayo. Kadudong nalong ipungutan na. Dako yung unsay dako gito bakak nga gihimo nila nga murag iri mong tingog gipagawas nila nga naay pangutan na si mo nga ikaw ang nagtubag na. Pinagdakong baka kina, natingala pod ko. Kung tinuod manggaling ng ilang giingon, inana, ako dyan ang barugan sa akong kaugalingon. Nga, wambot lang, giunsa nila. Basta ako, ni Anang Higayuna, di juko mo ang kon nga gisugo kung Duterte. Kapoy na kayo istoryahon nga ako, kung nisugo pa, kung musugot pa kung ni Duterte, nisulod na lang kong trabaho niya. Ha? Apan, aduna ko'y tumong. Number one na kung tumong ang pagtabang lagi sa katawhan nga nangayo o gustisya sa mga katawhan nga nanginahanglan in taon sa tabang namong mga sama namo nga nagkahiusa para lamang sa kalambuan o para lang unta sa gustisya ang among gipangayo diri sa atong nasod sa Pilipinas kaming mga kabos. Unya, mag-ingon tang mag-gisugo kung ni Duterte dili o dili na pwede. O ikaduha, walay Duterte nga pwede manghilabot namo. Kaya salamat.